Pipila ka mga barangay sa Dakmes Talisay nagsugod na o gaapod-apod og tag 25 kilos nga bugas. Giatngan gyud ang mong distribution sa mga lumulupyo. Si Lian Singkulan sa report. Gisugdan karong adlaw sa pipila ka mga barangay sa Dakbayan ang pag-apod-apod sa tag 25 kilos nga bugas. Pangonsumo kini alang karong buwana. Sa barangay Lagtang, dagha mga mulupyo ang gaatang nga mahatagan niini. Gani mapababay man o malalaki, mipasan sa tag 25 kilong bugas. Sama kan Josephine Manolo nga maoy nangunay og pasan kay ang iyang bana maoy gabantay sa ilang mga anak ug sa iyang ngan usab ang quarantine pass. Ganaan lang ko. Ta sa balay, gabantay sa kong anak. Lagi bugat. Walam ko'y bana. Samtang ang ubang mga mulupyo nga nagpuyo sa lagyong dapit, nagtampo-tampo aron iabang og sakyanan nga kargahan sa ilang bahing bugas. Nang nasabutan kada purok, initiative nila kada purok, unsaon nila pag-claim dire sa barangay. Pero kaning mga lagyo, initiative nila, nagsabot sila, mga officials, nga nag-amot-amot sila, nabayranan, ingana, magdat sila sakyanan dire, dadon nila sa ilang purok, sila mo distribute kada pamilya. Samtang sa barangay Kandulawan, giatngan usab sa mga mulupyo ang pagpanghatag niini, diin sa gawas nga bahin pa lang, daghan na ang nag-apong. Hinuon hapsay ang pag-apod-apod niini ngadto sa mga residente. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.